come back again with another video na po. And today is Thursday, 5:30 in the morning. Nagpaabot ko sa sunrise daw po no. Ang nakabutan diri sa ako ang cellphone. Kay 5:48 ang sunrise. Then ambot lang kay medyo dag-o manggod karon, pero dili ko sure kung magawas gyud ang adlaw. Mato sa downtown and yeah. Di pa sikat ko lang. Yawa ka mo na. Ako diri karon sa Old City Hall 7-Eleven kay mag-ape ko po. Barag-barag mga kabay. Hangover. I think another radyo. Hey vlog, welcome to our vlog. Hey. Karong buntaga kay manglibre sa mo si Charles. Yes. Let's go girls, manglibre si Charles. Yes. Dali Charles. Panglibre sa mo ang kape Charles. Amin na ba mag-usar ako. Manglibre siya. Dali gud go. Manglibre siya. Amin na ba? Grabe ba ko? Wala lagi. Ingani ka attitude yung ingani idol niya, attitude kayo. Hindi naman. Karon ni tag 22. Grabe. Uy, wala lagi kay Cortan. Grabe ba? 22. Grabe yung uncle. Oh? 22 bay. Lah. Profile. Go. Jay. Makere na mo gyapon na mo si mo Apila ko Jay, apila ko Jay. Uy, Jenny pa may hupog. Sabi na mo kung hupog. Napalong siya. Napa na. So still nagpaabot gyapon ko sa sa adlaw. Ang oras nato karon is 5:42. So 6 minutes. Dagom gyapon siya boy, kanang ngit-ngit gyapon ang palibot pero paabot na to. Diba? Yeah. Padong na ko gaw. So karon kay chat na ko si Davy Jones. Nga siya na ako kauban kay mag-streets ka dali. And walang makakapigil sa akin. Let's go mga boys. Go. So naano ko dali karon sa mangga no, gisundo na kasi kabalo kung magpadayon kog shoot karon or unsa ba kay dag-on kayo dito nanay ayang dito tapos sa pikas murag na bagyo bay mo na siya. So nagduwa ako kung magpadayon kog shoot karon or unsa ba kay mas ganahan mo kog golden hour bay, dili ko ganahan mga moody nga type kay moody bay akong ka-chat ay bakit de joke lang bitaw kana ni ganahan bitaw ko ganahan sa mga sunrise, mga golden hour, magic hour, Kila sunrise, magic sarap. Pero bitaw. So si Gaw nga kanang kung matimingan na mga sunrise sunod yung mga adlaw. Tingnan na ako siya. Sunod ka adlaw ba di na nimo online og sayo awa. Karon na di ka natulog sayo. Karon na ko din siya naka pero gidagit na ko diretso no kay kanang gusto ko kauban kay live kayo nga walay mo video sa ba kanang best friend material sana all material pero bitaw amot na ay dito mag vlog ay
Ay, undang na, delete ta na niya.